Daghan kaayong mga nasod nga nabuhi tungod sa tourists nga o kaning tourism ba. Gani dinhi sa atong nasod, murag gi-declare to ni aning President Marcos nga usa sa mga leader nato sa economic recovery mao ang tourism industry. Nganong mudaghan maning tourists? Unsa may related anang mga turista? Gustong mutan-aw sa dili kaayo ordinaryong makita sa mata sa tao. Nya ibalita dayon, "Sus, nindota dito, sus, nindota." Nya mangandoy dayon nga muadto gyud ko kay mutan-aw ko ana. Ah, dinhi sa ato, yung mutan-aw ko sa San Vicente Ferrer Parish kay naka palit kog slot diha. Mutan-aw kog actual anang Padersiano, tiguang man kay nagnaong sa TV. Ah, nagabot diri, moingon din sila, "La, di man day katiguang, pader." Ana nga nasa uban moingon sa TV, "Pader, no, bati kag naong, arang-arang day kag naong, pader." Kanang gusto mo tan-aw ba, mo actual ta, gusto tang makakita sa kana bitang mga talagsaon nga mga talan-awon. Gusto tang mutan-aw sa kaning mga tourist nato dinhi sa maanang nakaadto na ba mo sa Palawan? Kaadto na mo og Malapascua? Kaadto na mo og Santa Fe? Kaadto na mo og Boracay? Naa nay mga espesyal diha nga inyong makita. Dinhi Cebu City na sa daghan mga nindot nga talan-awon. Kinsa may kasagaran makaapil aning mga tourists? Ang dunay kwarta. Ang way kwarta, mamatay na lang ka, di jud ka kakita, no? Eh, adtog Holy Land, eh, ge, pila ro'y budget para Holy Land? Siguro naa sa mga og ato i-convert og peso na labing minus 250,000. Mo na imo po da pa kag imong mga pocket money, so abot nag mga 300,000 kada tao. Ay, kinsa may makaadto anang Holy Land? Uy, mamatay na lang ta, di ta kadto eh. Mag bisan sa kuan lang ba, Catholic lang usa, religious lang usa nga mga tourism, kanang gitawag na to pilgrimage, may tawag na to ana. O mga Marian pilgrimages, kana mga sikat nga mga Marian apparitions, Fatima, Lourdes, Guadalupe, unsa pa na diha. Ge, kinsa may nakaadto na ninyo ana be? Ako, agi ko kaadto. So ang mga dato. Pero si Kristo, niya siya gideklarar sa atong ebanghelyo. Insiya, "Bulahan ang inyong mga mata kay nakakita sa wa makita sa mga tao, sa mga propeta ug sa mga hari." Isunan ka ana, hastang mga hari di kakita. Sa ato pa way kwarta nga maggamit aron makakita sa nakita sa mga tinun-an ni Jesus. Kato bang mga tinun-an nga ning kuyog niya ba? Insya, daghan sang nangandoy nga makadungog sa inyong nabati, mga hari, mga propeta, mga tao, pero wa gyud makabati. Ninduta, no? Nya, nagkinahanglan ba ni kwarta aron makita ni natong mga butanga? Nagkinahanglan? Usahay nagkinahanglan, usahay sa duwa. Pananglitan, mopalit lang kag usa ka slot. Basig makita nimo ang wa makita sa mga hari. Masinati nimo ang wa masinati sa mga propeta o mga hari. Sama anang ni text nako nga, "Father, sukad si kog palit og slot, nahigugma kog balik sa akong bana nga nagplano na gid unta kong buwagan ko na ni siya." Nako, "Oh, nausab da imong bana?" Isa, "Wa man mausab, Pader. Pero murag daghan kog nakita diha niya nga nindot, labi na gyud sa imong giingon nga ang pag-antos makapalangit. Ang nakita ron ako sa akong bana, mao gid ay ni makapalangit nako." Oh, kinsa may nakakita ana? Kinahanglan pa nagkwarta aron makita nimo nga ang imong bana nga bisyoso kaayo makapalangit din na nimo. Uy, tubag. Ingka nganong niabot man to, ni kuan man ka, di sunod man kas Ginoo. Naminaw man kas Ginoo. Mo na diri sa atong unang pagbasa, niingon diri nga ipakita sa Ginoo unsaon niya pagpanindot ang naputol nga kahoy sa gingharian ni David. Mura bag, di ba kanang kahoy maigo sa bagyo? Ito hala kaluoy sa kahoy na tumba, di ba? Kato di, ano na to din ang sambag namatay ra bagid taon. Kana bang mga kahoy kasagaran matumba ba, maputol, luoy kayo. Pero unsa gyud kanindot, musubol dayon ang mga bag-ong mga sanga, bag-ong salingsing. Hala, kanais, di anay sanga, di ba? Mo ana man ta? Awasan mo tanaw-tanaw ana. Mao na ang gigamit nga imagery sa Ginoo. Kana bang makakita ta nga diha sa buhay paglaom nga katilingban, naa ang tanang inhustisya, naa ang tanang bati, naa ang tanang kagubot. Kung butangan nato Ginoo, mugitib ang bag-ong paglaom, ang bag-ong tao, ang bag-ong hari. Og ang nigitib gikan sa kaning kuan ni David, iyang kaliwatan, mao si Kristo. Ang hari nga nagdala og hustisya og kamatuoran. So unsa na to pagkakita sa bag-ong kalibutan, bag-ong talan-awon nga makapalipay ug makapalig-on nato kung magsunod ta sa hustisya ug kamatuoran ni Kristo. Hustisya ug kamatuoran, muhari sa iyang panahon. Nya unsa may hustisya? Hisgutan sa unang pagbasa. Unsa to? Ato lagi ni basahon kay amot wa no man tingin mo naminaw tingali ato, pero ako sa ako lang sa ning pangkuano. Magtipo na pagpuyo ang lobo ug ang mga nating karnero. Ah, kanindot ana, no? Og ang magdulo og magdulog ang nating kanding ug ang leopardo. Magsalo pagkaon ang leon ug ang nating baka, ug gagmayng bata ang magiya kanila. Kay imagine mo anang sitwasyon na? Ah, di mo imagine. Maghigala ang baka ug ang oso ug magdulog ang ilang mga anak. Ang leon magkaon na lang og dagami sama sa baka. Ang batang masuso magdula-dula na diha sa buho sa halas nga malala, ug ang batang linutas mukuot sa lungib sa hagwason. Dili na magpinatyanay didto niining maong balaang bukid. Pagkanindot anang tan-awon, dato kayo ang Russia, dato kayo ang Ukraine, wa pa sila kakasinati karon nga nakita ni nila nga nagkahiusa na ang nagpinatyanay, nga dili na sila mag-away, magsaw na sila pagpangaon, pangandoy na sa mga hari o mga banggiitang tao ni ining maong mga nasod. Kana bang wa na'y kagubot? Maghusay na. Kanus man na masinati o kinsay makasinati ana? Ang mosunod ra gyud sa Ginoo sa iyang hustisya og kamatuoran. Nya unsa man ning hustisya ug kamatuoran sa Ginoo? Ang hustisya mao nga ato gyung kuhaon ang sala gikan sa atong kinabuhi. Kanang pagpamakak, kalaway, pagdumot, kahakog, garbo, pagsigig silusay, indigay, no? Gilingi anay mong tupad kay murag subo naman kay nagnaong ing na imo nang kuhaon imong sala. Mga tana nga kuhaon na na nimo imong sala. Kanang pagpangabit, kanang puyo-puyo, kanang same-sex union, kag pagka-materialistic nga napuno na lang hinuos utang. Daghang kay mga tao di nakakita og kalipay, di na mobati og kalipay inigdawat sa sweldo, bisan gani inigdawat sa 13th month pay, bisan gani inigdawat sa bonus, ngano man kuwang pang ibayad sa utang. Nga naman, wa man sad puy ang kamatuoran sa Ginoo. Unsa may kamatuoran sa Ginoo? Bulahan kamong mga kabos. Magsigi magpangambisyon, palit og bag-ong TV, palit og motor, palit og multicab, pausab sa balay, nya pulos mga inutang. Paeskwela ang mga anak bisag way ika-afford, siging paeskwela kay mao kunoy kaugmaon, nya inutang. Mao na na karon naputo sa utang, porte na noong problema, ha. Wa pa lang ta kamo palit og TV, wa pa lang kamo palit og cellphone, wa pa lang kamo palit anang motor, kanang multicab, imong balay, imo lang unta tong gilig-on-lig-on ang atop, wa na lang ka magpintal-pintal, pa tiles-tiles pa diha. Patay ka. Daghana unta nimo kwarta, no? Bulahan kamong mga kabos. Oy, misunod man tas kamatuoran sa kalibutan nga nag-ingon, bulahan kamong mga dato, bulahan kamong mga nindot og balay, bulahan mong naay motor kay di mo maglisod sa traffic. Pila na kabuk ron nga matay tungod daan ng motor. Da, may pag naglakaw ka, basig dugay-dugay pa ka mamatay, nya hurot pa imong sugar, imong kolesterol. Sakay sa motor, dagko ng tiyan. Sos, bangga bitaw. Ah, karon na nagkratsis ang uban. Ang uban, tuwa na sa bahak, tuwa na sa kalamba, gipang lubong. Wa pang palit motor. Wa tato. Basig na taas-taas pa tato. Pero dili sa ngilad nga mo palit ka ani mga butanga, siguro alang nga dili inutang. Kana kay ang kamatuoran lagi sa Ginoo, ayaw gyud pangutang. Wa magisugo ang Ginoo nga pangutang kamo o kamo makautang. Nga tan-awa hinuon karon, naputos na kas utang, di nakaka-appreciate sa imong sweldo, di na ka malipay sa imong mga madawat nga mga extra nga pay sa imong gitrabahoan, di na gani ka malipay sa imong trabaho. Ngano man? Gasigi na lang kag hunahuna sa imong utang nya, gasigi kag ingon, "Wa gi increase, wa gi increase, pastilan gyud, wa gi increase." Ang imong na nakita sa imong trabaho, ang pagkaway increase, ang bati na noon. Punan pagis imong kauban nga magsigig paningil nimong utang na ang imong opisina, ang sudlan murag yung impierno. Nigsud nimo na nasa niro magpahinumdum sa nis utang, labi nag mo padungog-dungog hapit ng sweldo. Ana, padungog-dungogon ka ba? May man ming mga pari kay wa man gid mi utang. Ang amo dupa-dupa ra man, unya dayon kolekta dayon ana. Pero usahay mas stress sad mi ay di sad mi kakita Ginoo, labi nag mga ambisyon mi, mo set gyud standard nga kani gyud income kada buwan. Ay so di na mo abot ang income, ingon dayon na ang mga tao, ang mga daw na kristanan mag-igsimba sa mga parishioner, di na mi kakita Ginoo, salamat na inanimba. Pag sige na maging jutaya ani kanira ba mga naong nga mbot muhug ba kanis kolekta, mag-ana na ba? Wa na mawa na ng kalipay kay wa na ta magpuyo diha sa Ginoo. Eh, musta man karon imong kinabuhi? Nakakita ba ka sa naong sa Ginoo diha sa imong bana, ikaw asawa? Na kakita lang kas naong sa Ginoo diha sa imong bana, lipay kay ka. Oh, mao nang dili gina muhupas ang kalinaw o kalipay. Kamong mga bana, kita mo sa naong sa Ginoo diha sa inyong asawa, ha? Oh, di ba mo tingog ay? Kamong mga ginikanan, kakita mo sa naong sa Ginoo diha sa inyong mga anak? Labi na nang gasige lag duha ng cellphone, ng computer. Ah, depende na nimo. Mosunod kas Ginoo, sundo nimo ang iyang mga pulong, kakita gyud ka nga matod pa ni Kristo, hasta pagani sa mga anghel nga mosaka kanaog gikan sa langit, makita pa na nato. Di na mabayrag kwarta, way turista nga makakita ana, pero ang tanan giawhag nga makakita unta ni ana. Way kwartahay. Unsa may gamiton? Pagtuo, paghigugma ug paglaom diha ni Kristo, ang Kristo nga kaliwat ni David, ang hari nga muluwas natong tanan.